Sa laimbahin sa itong mga balita, Governor-elect Aris Aumentado nakigtagbo sa pipila ka mga higating investor alang sa posibleng pagbuo o puhunan dinhi sa probinsya sa Bohol. Alang sa dugang detalye, report ni Alagad Allen Doidura. Nagigtagbo si Bohol Governor-elect Aris Aumentado sa pipila ka mga ilado o dagkong mamumuhunan sa Pilipinas dito sa kauluhan. Matud ni Aumentado nga ang mga investor nga iyang nahimamat anda muntabang alang sa dugang kaugmaran sa probinsya sa Bohol, pinagi sa pagbutang sa ilang mga negosyo dinhi. Ang mga personalidad nga gipakiginabian ni Aumentado mao sila si Mr. Lucio Co, kinsa tag-iya sa Philippine Bank of Communications kon PBCOM, Pure Gold SNR o Lawson. Suma ni Aumentado nga gikatakdang mobisita sa Bohol si Co aron mosusi sa posibleng pagpalapad sa iyang negosyo. Paingon sa probinsya nga maghatag usab og dugang trabaho sa mga bulanon. Laing mamuhunan ang nahimamat sa opisyal mao si Eric Francia, presidente sa Ayala Corporation Energy o opisyal sa Asian Development Bank alang sa posibleng proyekto nga himuon sa Bohol. Samtang si kanhi Batangas Governor o negosyante si Antonio Leveste andam usab nga mo invest dinhi sa probinsya. Gawa sa mga magpapatikayon, nagigatagbo usab si Aumentado sa mga opisyal sa National Grid Corporation of the Philippines, din gihisgutang ang mga nagpadayong pagtukod sa Cebu Bohol Power Interconnection Project. Naguna sa programa ni Aumentado kaniadto pa mo ang kalambuan sa probinsya nga magsugod sa pagpaligon sa haligi nga mao ang basanting supply sa kuryenteng tubig aron daghan pang mamuhunan ang maagni nga mabubo dinhi sa Bohol. Para sa DYRD, kini si Allen Doidura, balita numero 1. DYRD Radio Balita.